Hag may adlaw ka na itong tanan niya mga chay, mga mong vitamins. Huwag mo ako sa ating nga. O siya pa may ipabot niyo. Dili na. Tagal vitamins mga chay, oh. Nalata na mga nang. Ha? Nalata na no. Isagol po na. Kasi kalatan. Malinto lang ang tanan, basta kaling. Di lang. Ay! Gwapo ka taro, pre. Hindi ka rin mahulot, tinato kagi. Di naman. Maurot o kauran. O sige lang urong. Di din na maurot. Grabe, oh. Ako, gwapo na kayo. Wrong place. Ha? Wrong place, wrong place. Yo, what's up mga toy? Mga Kung gwapo. talas bilyo nakasuway na mo. Plus 20 na eh. Kung Wow. pa mo kasuway, Suway eh. suway din niyo. Hag may adlaw ka na itong tanan niya mga chay, mga mong vitamins. Huwag mo ako sa ating nga. O siya pa may ipabot niyo. Dili na. Tagal vitamins mga chay, oh. Nalata na mga nang. Ha? Nalata na no. Isagol po na. Kasi kalatan. Malinto lang ang tanan, basta kaling. Di lang. Ay! Gwapo ka taro, pre. Hindi ka rin mahulot, tinato kagi. Di naman. Maurot o kauran. O sige lang urong. Di din na maurot. Grabe, oh. Ako, gwapo na kayo. Wrong place. Ha? Wrong place, wrong place. Ay, boss. Vamos, guwapo. Balik yung now. Carlo, salbahay sige ka, Carlo, ay. Mga balik. Tingel check. Lamam. Grabe kamis. Kamis naman na isa Walo pa pa, yan. oy. Nakumamar. Huwag kayo basag na lata. Mamor ka na. Mamors ko no. Naingon mo lang ganun. Nagkukit putoy. Kurang balyaw na lata. Tayo ka maputos na. Huwag kayo eh. Plastic. Kapit na ni Muhammad pre. Pre. Grabe, lubok mo mga tuyo. Pre. Ay, babae ba? Ay, babae. Ano ba? Paghalin ko doon na dia. Udah na permanen. Ha? Udah na permanen. Ba't ingon mo lang patog ko sa libaw? Tanawa ko nun. Lah, kung walo ka na nag... Wah. Pre, walo pina. Iyawa mo na lang niya pre. Kaya ito na limaw pre. Hindi ko mato na. Kau naunang ko. Bisan pagti nito sana pre. Ipahataw sa libaw. Di ko motot. Wala eh. Pato doon. Disgrasya na tadaan pre. Huwag ka na ako ihatod pre. Matay. Ampun. Galit sir. Ang ikay mabayot no. Tuminaw ko. Wanagi mamayot. Panay. Baka na magag-post-post mo. Muning bayot sa kiraping na sira. Ayaw mo kumpiyansan eh. Walo pa. Mawar ko na siya. Oh, ilo. Pero bigling siya. Murag na asmurgi. Murag na asmurgi ay. Muni nadri kas karo. Nadiri ang kanang mga sira-sira ka na itong tawag na AIDS. Ay, guluon diri. Uy. Walo pa. Walo pa ka dahil. Lamok na lekuhan ni Buno. Hag ka mga chay, masugod ang timpla sa itong crisping isaw. Ang batik sarap. Sunod, oyster sauce. Sunod, pangpakulot puwa. Sunod, ato butangan o geng. Gahil lagi ka no. Sunod mga chay, ato butangan o katsubong. Pulbot na ay. Sunod, magic dust. Ikaw kaway. Matay. Magic dust eh. Lami gini. Magkara mga chay, magkakisyo na tato ilan na natong mantika. Ay, mapalabig pa doon. Kaya sa mga tagagap. Mantika. Hong sa mga chay, ato na natong tinay. Kaya mga chay, last but till the end. Ato na ning haonan kay till the end naman. Kaya mo nagsalpo eh.
Mga Chay! Meeting na! Wow! Spaghetti! Oh. Dah, Carlo. Oh, di mo lang ang demonyo. Ayo. Tado ko demonyo gilumpong. Pagkanamit kita yan. Oh, tuwa na ako po deh. Demonyo na po. Grabe demonyo. Terus lupit. Ah, kapera na minanay ari ko deh. Wala say pangkuha na ako. Opo lang eh. Ako din ang ko. Grabe. Ah, ari sa ko deh entrada. Ah, entrada ko. Pa. Ito, nga kang tubig ko niya. Grabe ko. Demonyo na pod. Turo. Sarap eh. Iya. Yun na pod. Grabe, sugang makipang. Upat ka mo gilumpong? Kilawang ko natin yung sauce, be. Sauce nila, spicy? Upat na beto mong ikaw na nakuan. Spicy. Spicy. Grabe doon na siya eh. Pinoy. Ang demonyo na pod. Ika nga. Naging king pa. Di lang sa kung sa mukha ng sili. Wala ka. Ang hangin nga kalantura nung kabagat na kamot. Tara. Ah, papas na. Piging na! Ah, mayroon grabe. Piti ka no. Kamatayan sogis. Pinakalit Ikaw na. Oh? Kamatayan sogis. Grabe, gamay na lang nabiling demonyo. Shout out mga kagwapo. Aderang inyo shout out ko Swaite. Shout out ko Fortenay Chica Rejo. Shout out! Og Bubchi. Shout out! Og Royal Pasinio. Shout out! JN Zemboy. Shout out! O Leonardo Padrigusa. Shout out! O Greymark Salamanca. Shout out! Debyong ko. Shout out! Rosita Simangan. Shout out! O Brex I Love You TV. Shout out! O Chris Dewey Bilaruya. Shout out! Shout out! Elmer Sahulga. Shout out! Jebel. Shout out! Joel Guso. Shout out! Mike Jen Armsmar. Shout out! Yanske TV. Shout out! Maansel Kalimitan. Shout out! Benz Acapulco. Shout out! Oliver PG. Shout out! Lauren Abanio. Shout out! Og Jerry Sebino. Shout out! Og Roger Juanilo Becura. Shout out! Og shoutout ko ni Salde Lobitan niya Gulisaw. Shout out! Gwapo na. Sawa pa ba Bingko sa na. mga Chino? Comment lang mo gatro. Wow!